Mao niya mo nag-inusarang punuan sa santol. July 6, 2020. Oh, kaan mo santol. Yung tatay maguntol-untol kuno. Haha. Oh, mamupo ay santol. Hapon na ron, mga alas 5 na siguro pasado. Lunes! Saba! 1 points. Lechon. Kung naitanom, syempre, naipupuon. Pura buyag ko ni mong santol ron. Dagko bunga. Sige, mag-ulan ko. Pangunayan ni ron. Pamugasay. Sige. Ni. Usa sa panginabuhi sa bukid. Puno na na daw? Dong, puno na na? Mga ni trail. Paingon sa pamukpog santol. Dugan na mo santol. Kape na siguro mis pulo ka tuig. Tisi mo lagi hikot ana, di man ka nagtisi. Harvest, good harvest. Saan may sa English ang santol? Sun bro? Tol, utol. Saan? Saan na saan? Basta yellow. Basta santol na siya. Dili pa ni siya para pupuan. Ulat na lang siya. Few days more. Pwede na na.